Hello mga karadyo! Ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makainlove o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe Lunas Ball. and like kada pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Pag-video ko, nga akong lang katon ang dagom sa akong Ivy. Oh, Mateo? Ikaw? Kasi na mong i-expect na si Mateo? Busy ka irong panahon na eh. Mon? Kumusta naman ka? Mon? Hmm. Luoy kayo ko, di ba? Desperate na kayo ko. Kay bawas si Mateo sa akong kahimtang. Videohi ko, Mon. Isend ni Mateo. Pagkita siya sa akong kahimtang karon. You think manhi siya kon ako ng buhatan? Tanawar ko ni mo kagalingon, no? Naging anak ka tungod lang niya? Naunsa naman taong ka, eh? Mahal kayo na ako siya, Mon. Ako'y laing gipag-anay gawas nga kami ang magkadayon. Daw, be, unsa man ana ron? Kaslo na naman sila. That bitch! Usa may nakita ni Mateo niya. Ang wata kay bawon siya nakita niya ni Jo. Wa man ta magsunod-sunod nilang tanang oras. No. Wa nakita si Mateo niya. Wa. Gani. Magani. Uy, siguro, uy. Tipon ba sila nagbay? Wa, tamahibaw kung may nakita ba si Mateo kang Jo o wa. No. Di ko ba to? For sure. Ang iyang lula ang nagbuot tanan. Ug wa magkapaliban si Mateo. Oh. No comment na ko diha. No comment. Sakto ko, unsa. Kanang imong no comment, di-confirm lang nga supak sa kabubuto ni Mateo ang pagpakigminyo at ang tumbuya. Napugos lang siya siya, Lola. No comment lang gihapon ko diha repita para safe. My mouth is zipped. Oh. Karon sukdan sa iyang buda si Jo. Yes, Lola. Mao nga biyaan ka una na mo, ah. Ngano biyaan man ko? Di ko nimo pakuyogon. Lola, Tabangan ako siyag pili og design. pero Nagtuo ka nga one eye na lang ning makakita nako. Di na ko pwedeng mutanaw og nindot nga design. di man sa ingon, Lola. Basta kay mo kuyog ko. Sige, kuyog. Aw sa mall day ta mo adto. Naman dito ang shop sa designer, Lola. Aw, okay. Mas maayo. Mas makasuroy-suroy ta inig kahuman. Jo, La, okay ra ka? okay naman. Wa manggug kay tingog-tingog. Excited na siya, Lola. Kasi naging ako excited ko. Oh, Sorry. Wala sa mood si Jo, Lola. okay. Uy, nausap kang huna-huna ni Jo. Di na ka ni siya gustong magpakasal ni Mateo. Ay, nasayuhan na din natog anhi kay wa pa man di ay mga bli ang mall. 2 minutes na lang, maabli na na. Aw, kasi aron ko, Ha? Wala ka mamanyo daan ganina? namanyo man. Wa tingali mahurot ganina kay kasi aron makayo ko ron. Gwanta lang gamay, Lola. Hapit na ba daw mga abli? Okay. Si Jo, Di ara ko la. oh, okay. Ay, nangyayari sa car.
Nangabli na, Lola. Ay, salamat. Ops, huwag kayo musod ha, huwag kayo musod. Okay nga naman. Maglupang hinirang pa, ma'am. Managlupang hinirang. Mana. Managitan. Please remain standing for the invocation. Unsa ko no? Napay invocation? Unsa man na? Pag-ampo, Lola. Naglain ang akong tiyan, Mateo. Di na yun mapungan. Pungi lang, Lola. Pungiin lang. Ay, ano na amay ingon ana ang mall? Uy, di man ni eskwelahan. Ay, tingali bayag doon na pa na welcome address inig kahuman, ha? Na! Paspasan taglakaw, la. Ay, Okay na? may mangganing idagan kung makahimo pa ko. Ayun Naunsa ni ka la? Kasi aro na kaayo ko. Asa man tong ilang CR? Narasunahan, Lola. Tara. Panali ko yung Lola. Dali la. Di. Namatay nga lang yung CR para sa mga senior. Sige. Ako na yung bahala ni Lola. Sige. Lapit kayo, Lola. Huwag tungo din eh. Sigurado kong di ka mausap ang iyaw na muna. Diligid siya mo atras sa kasal. Asa may ilang CR din, he? Para sa senior ba? Uy, hala. Taas man ang linya la. Diya ka lang, ha? La? Tabi, paunahang senior. Unya kami kay senior man sad mi. Tanan din naglinya mga senior man. Murag di pa man senior ang dagway ni mo. Nagpariban-riban pa man gani ka ng imong buhok. Ako kay senior na yun kaayo ko. Parehas ng senior ay. Linya dito. Oye, kay kabutono naman kain nga akong gipugong-pugungan dire. Daman, okay ra mo nga, mubutulan ni kalit din eh. Paunahan na, paunahan. Da lagi. Mateo. Nakaluwas na ka, la. Nakaluwas ra gyud. Tara, ato ta sa third floor. Nara dito ang Jomelas Designs. Adto na tadyo. Okay la. Wa pa man lagi ni Ate Mana si Jo. Huwag ang dagamay la. Kaming na si Jomel, ang designer. Siya mangunay og sukod ni Jo. Si Jomel di ay. Sige, mamili na tag mga design samtang mapaabot ta. Dali na Jo. May napili naman si Matila. Siya inipili. Uy, di, kita mo pili. Huwag mo ko'y alamag, anak la, uy. Pues ako mo pili para nimo. Bitaw, Jo. Basin mas nindot ang mapili ni Lola. Dali na Jo. Tanawa. Mura siyang tuod nga kawayan no samtang gikuha og sukod. Wag yoy kalipay ang dagway ay. Sa imong huna-huna, di ka na siya mo atras. Dili, Lola. Nabala ka man ko niya. Ay, kabala ka. Naingon anak siya kay di pa siya makatuo nga kasluno na siya. Hinoon sab. Pero... Lola, relax lang lagi. Okay ra lagi na si Jo. Takilid gamay, ma'am. Si Awa, ni mo, Lola, oy. Huwag git siya makonsensya bisag kamay sa naitabo ni Jessa. Ingon anak siya kaway paki. Parehas kidita ng lalaki. Huwag gid sila paki sa mga pagbati sa mga babae. Pero dili ko makahimo pag-atras ining kasala. Dili ko makahimo pagpasakit ni Lola. Og dako kay kog utang kabubuto nila. Mao nga. Pahala na lang ni. Ay, gikapoy ko sa atong lakaw, oy. Biyan na ta mo ha. Mupaway una ko. Sige, Lola. Ihato di kasi mong kwarto la. Ayaw na. Si Tiri nalay mo hatod na ko. Tiri! Be, aga ka ko pa daw dito. Musaka na ko. Wait. Wala ko balik. Ha? Dali. Asa pa data? Ay, mura matag driver ini o pasahero nga waiting ganay.
Jo, may kalagot ka na ako? Oh. Magsulti ta. Isulti ang gusto namang isulti. Maminaw ko. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!